May ngadlaw mga igsuon higala og amigo diha ni Kristo Jesus. Karong adlaw magsugod kita og tuon aning usa sa labing delikado na ideolohiya na nahimong hilo sulod sa simbahan. Labihan kaayo ni siya kakuyaw kay mauni ang hinungdan nganong daghan sa mga magtutuo ang nabugnaw sa ilang pagtuo. Mauni ang rason kanunay nga daghan mga magtutuo na mugnaw sa ilang paglakaw na walay gahom ug kutob lamang sa kahadlok. Una day ta mapadayon ani atong pagtulunan, pahinumdum lang no, kadtong karon pa lang nakadungog sa akong sermon, ako kamong giawhag sa pagbisita sa akong channel ubos sa ngalan Miles 7. Nani sa YouTube channel ha, Miles 7, MYLC 7. Ug daghan pa kay ko didto uban pang mga sermon na inyong mapamati. Dili ta magdugay ato deng sugdan ang atong pagtulunan karon. Una sa tanan, ang akong gihisgutan na labi kakuyaw na ideolohiya mao ang gitawag na legalism. Sa binisaya na hubad, legalismo. Ato una ning sabton maayo unsay pasabot sa legalism. Karon, unsa may pasabot aning legalism? Atong sabton mao ang pagsulay sa pag-angkon sa pabor sa Dios o pagmintinar sa espirituhanong kahimtang pinaagi sa pagtuman sa lagda, pagbuhat o panggawas nga pamatasan imbis sa grasya pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus lamang instead of faith in Christ alone. Nagtuo sila, pamati mo ha, na makahimo sila og pag-angkon sa pabor o kaha mamintinar nila ang ilang kaluwasan pinaagi sa paningkamot, pagkarelyoso o paghimong maayong buhat, good works. Mga tudlo kini o ideolohiya na kung ikaw naghimo og maayong buhat, magbinuotan kuno ka o ka marelyoso ka, makahimo kag pahimuot sa Ginoo ug tungod ni ana makapasar ka sa langit. Sa ato pa kuno ang Ginoo kuno musugot na ikaw makasulod sa gingharian sa langit tungod kay ikaw buutan na pagkatawo, tungod sa imong maayong binuhatan. Paminaw mo ha, dako kayo na siya na bakak. Dili ni siya nag-inusara, unique na tudlo ha. In fact, mauni ang tudlo halos sa tanang reliyon sa kalibutan. Nagtudlo og legalismo, kintahay ang Islam, ang mga Muslim na mao ang numero 1 na reliyon sa kadaghanon. Ha, gitudluan na aron makasulod ka sa paraiso, kinahanglan na sila mumhimo og gitawag og 5 pillars unsa man ni para sa mga Muslim. Ang una, profession of faith, ikumpisal nimo si Allah. Ikaduha, prayer, magampo ka permi. Ikatulo, fasting, magpuasa ka. Ikaupat, charity, kinanglan manghatagon ka, maluluyon ka. Ug ang ikalima, pilgrimage. Ang mga Muslim giobliga na mobisita og mga sagrado na lugar sama sa Mecca, Medina o Jerusalem. Ang lain pong example sa Hinduism kay nagtudlo gihapon og legalismo, kay ang Hinduism aron kuno ka makasulod sa Svarga. Svarga gani kay lugar ni kung asa dapit nagpuyo ang mga Ginoo nila. Kinahanglan kuno magbinuotan ka og maghimo kag maayong buhat aron magatigom ka og daghan na gitawag og good karma. Kaysa diha kunong daghang kang natigom, taas na ang imong pundo na good karma. Busa, dugay ka ma-standby sa Svarga. Ug human ni ana, mo-reincarnate ka, mataw ka pag-usab. Kung dili ka magbinuotan, dili ka makasulod sa Svarga. O ma-reincarnate ka sa ubos na mananap. Mahimo kang baboy o bitin o bitin. Bitin o kanang ulod. Kaha, langaw o lamok, depende lamang na sa imong gawi sa reviews nimo na kinabuhi. Katawunon no? Katawunon, pero paminaw mo ha? Basin daghan masuko nako niini ang usa sa pinakakuyaw na reliyon na nagtudlo og legalismo. Kabalo mo unsa?
ang Roma Katolika mauni ang ikaduha sunod sa Islam na pinakadako ug pinakadaghan na membro sa tibuok kalibutan na naay membro na mokabat og 1.4 billion. Kaning Roman Catholic labi ka kayo kakuyaw tungod kay ang tudlo na legalismo dili dayag, but pasabot gitabunan, dili obvious, dili halata na legalismo di ay ang gitudlo. Ngano? Grabe man ikakuyaw ang tudlo sa Katoliko tungod kay nagtudlo sila usab sa legalismo na aron kuno ikaw maluwas kinahanglan dili lang kutob na dawato nimo si Kristo, dili na sa igo. Dili igo si Kristo, busa imong dugangan. Kinahanglan usab magahimo ka og 7 ka sakramento kinsa ninyo ang nakabalo ni ini. Sama sa kinahanglan magpabaptismo ka, magpa-confirmation ka, mo apil ka sa Eucharist na misa, mag-confession ka, anointing of the sick ug uban pang mga tudlo. Kung imong pangutanon ang Katoliko, mingon sila na ang kaluwasan anaara gayud ni Kristo. Apan ang pagbuhat kuno sa sakramento usa lamang nakapaagi na madawat nimo ang grasya sa Dios. Mao ba? Mao ni ang formula sa Katoliko. Faith plus good works. Ato pa ang pagsalig kuno nimo ni Kristo, kinahanglan kuno dugangan nimo og maayong buhat, good works, aron makabaton ka og salvation, kaluwasan. Dili ni siya akong butang-butang na tudlo ha, mauni ang gitudlo sa CCC. Unsa man ni siyang CCC? Catechism of Catholic Church. Mauni ang baruganan nila nagitudlo. Ako unang basahon una sa in English. But after justification, unsay but pasabot sa justification, after kuno gipakawalay sala ka, justified, a person can merit the graces needed to attain eternal life through works done in charity. Akong binisayod para masabtan maayo. Apan human sa pagkamatarong, gijustified ka, naluwas ka, ang usa ka tawo mahimong takos sa mga grasya na gikinahanglan aron makabut ang kinabuhing dayon pinaagi sa buhat nga gihimo sa gugmang putli. Kinahanglan kuno dugangan kuno og maayong buhat. Unsa may tawag niini, di ba legalismo gihapon? Nganong legalismo man ni? Tungod makabut lamang nimo ang langit kung ikaw magbuhat og maayong gawi. Para sa Roman Catholic, kinahanglan dugangan nimo og maayong gawi o buhat. Karon, unsa man di ay ang klaro na tudlo sa Biblia atong basahon sa Romans chapter 11 verse 6. Apan kung kini pinaagi sa grasya, dili na kini pinasikad sa mga buhat. Kay kung kini dili pa, ang grasya dili na grasya. Paminaw mo ha? Ang grasya dili matawag na grasya kung pinaagi sa maayong buhat. Ang grasya nagihatag sa Dios, dili ka na pinasikad sa maayong buhat. But pasabot wala nimo na angkon ang kaluwasan pinaagi sa pagbinuutan. Kung imong dugangan ang grasya ug maayong buhat, good works, sama sa pagsunod sa sakramento, dili na siya grasya. Unsay pasabot nako, ayaw dugangi ang grasya sa Dios. Bisag unsa na pagdugang, bisan maayo pa na buhat, sama lang imong gisultihan ang Ginoo, Lord, kulang man ni ang imong gibuhat sa cross. Kulang man na ang imong kamatayon, Lord God. Dili man na igo imong dugo. Kinahanglan akong dugangan aron ako maluwas. Unsay tawag ni ana? Hambog na siya. Usa ka na kapag insulto sa kamatayon ug dugo ni Kristo na dili igo makaluwas. Dili hingpit na gamhanan ang dugo ni Kristo busa atong punaan pinaagi sa atong maayong buhat. Paminaw mo, kung nagtuo mo
na madala ninyo sa kaugalingon ninyong paningkamot ang pagsulod sa ginghalian sa langit, perti tawo na kasayop, ug labihan kaayo na kadelikado. Mauni ang rason nganong daghan mga ugas sa pagtuo ug walay gahom sa ilang paglakaw isip Kristohanon. Balikon nako ha, kung gani ang imong pagsalig na ay pagdugang sa maayong gawi, legalismo kana siya, legalism. Dako kayo na posibilidad na wala ka masayod sa mensahe sa ebanghelyo sa Dios ug kamo dili gayud tinud-anay na magtutuo. Atong subayon maayo ang pasidaan sa legalismo aron ato jud masabtan unsay tan-aw sa Dios kabahin sa legalismo. Atong timan-an maayo ang mga pasidaan batok niini, daghan mga pasidaan ha. Ang una, legalism nullifies grace. Ang legalismo nagpawalay bili sa grasya. Gibaliwala nimo ang grasya, walay bili. Unsay pasabot nako niini? Kung inyong gipili na mosalig mo sa legalismo, inyong gipawalay bili ang grasya sa Dios. Grabe kayo ni kakuyaw ang legalismo, kay supak kini sa tudlo sa Biblia ug imong gikontrahan ang grasya sa Dios. Unsay gisulti sa Galatians chapter 2 verse 21b. Atong basahon sa in English una. If righteousness comes through the law, then Christ died needlessly. Kung mahimo kang buutan, matarong, pinaagi sa pagsunod sa balaod, nan nahimong walay bili ang kamatayon ni Kristo but pasabot kung makahimo man dayta tawo og luwas sa atong kaugalingon pinaagi sa maayong buhat, wala na unta gikinahanglan na mamatay si Kristo diri sa yuta magpakatao. Apan dako kaayo na siya nabakak, nagpakatao si Kristo aron mamatay sa atong sala. Tungod kay nasayod siya, nakita tao dili makahimo og pagbinuotan pinaagi sa pagsunod sa balaod. Ang legalismo usa ka nakapagsalig sa kaugalingong paningkamot na makabut nimo ang imong kaluwasan pinaagi sa pagbinuotan o paghimog maayong gawi o buhat. Nagbinuutan ka, nanghatag ka sa mga pobre, ginabang, nagsimba ka matag Domingo, ug niapil pa jud ka sa midweek service, wala ka malimot sa pag-ampo matag adlaw, paminaw. Kini na mga gawi walay dautan niini ha? Wala jud dautan niini. Apan, paminaw mo, ang maayong buhat, mahimo noon siyang dautan kung kini gibuhat sa paghuna-huna na kini nagawi makadugang sa imong kaluwasan. Kung sa imong pagtuo kinahanglan punan ang grasya sa Dios, imo na noong gibaliwala ang grasya sa Dios, you nullify the grace of God, and kana siya kadakuan na nabakak. Paminaw mo og maayo, basin magtuo mo ha, nasupak ko sa maayong buhat o kahagidili sa maayong ang maayong buhat sa Biblia, dili na siya bao, wala gidili ang maayong buhat. Balikon nako, wala gidili ang maayong buhat. Gisugo pagani sa Dios na ang matag-usa kanato na Kristohanon na maghimo og maayong buhat. Unsay gisulti sa Ephesians chapter 2 verse 10, atong basahon, mga binuhat kita ng mga binuhat, sa Greek pa poema, mga binuhat kita sa Dios. In English pa, we are workmanship. Unsay pasabot aning workmanship? Ato ning sabton og maayo ha, unsay pasabot sa workmanship. Kaning workmanship sa Greek pa nahubad kay poema. Unsay pasabot niini? Hinimo sa tinuyo nga disenyo nga adunay kahanas ug katuyuan. Usa ta ka masterpiece, obra maestra. Hinimo ta na naay kahanas ug katuyuan, meaning and purpose sa ato pagiluwas ka
para sa katuyuan. Unsa di ay nina katuyuan? Basahon nato ang sumpay gihapon na makita sa Ephesians chapter 2 verse 10b. Ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo, magbuhat tag maay good works nga maoy iyang tuyo alang kanato mo, iyang purpose alang kanato ngano aron ikaw magbuhat og maayo. Labihan kay ni kaimportante na ato yung masabtan na ang rason sa atong kaluwasan mao ang paghimaya sa iyang ngalan pinaagi sa maayong buhat. Gipaklaro nako diri na dili ko supak sa maayong buhat. Dili ko supak sa maayong buhat, na ay rason nganong namugna ta aning kalibutana, dili ta aksidente, gibuhat kita alang sa himaya sa Dios, pinaagi sa pagsunod sa iyang pulong. Akong gipaniguro na ato yung masabtan na labi kaayo kaimportante na masabtan nato ang atong tumong sa atong kaluwasan. Unsay tumong sa atong kaluwasan? Dili para kita magpadayon sa pagpakasala. Giluwas kita aron magmadaugon batok sa sala, aron makahimo ta og buhat og maayo. Sa una, nawala pa si Kristo sa atong kinabuhi, di ba? Sa adlaw na lang wala tay gihimo kundi padayon sa pagpakasala. Ngano man ni siya? Tungod kay piniriso ta sa sala. Ulipon kita sa sala, tungod kay ang kinaiya na makasasala nagpuyo na ugat sa atong kasing-kasing. Ug sa dihang giluwas ta ni Kristo, gitagaan ta og kagaluwasan batok sa sala. Dili aron magpadayon sa sala. Dili aron magpadayon sa sala, kung dili aron makahimo ta og maayong buhat. Mao ni ang numero unang rason sa atong kaluwasan. Nganong nagisgot man ko niini? Daghan man gud mga piligriso kayo na tudlo karon, hangtod karon na lang. Sa una hangtod karon, ang example ni ini kaning gitawag nato og carnal Christian doctrine. Unsa man ning carnal Christian doctrine? Mga bakak ni siya natudluha, the idea that someone can receive Jesus as Savior while rejecting Him as Lord. Kini mga tudlo nagpakatag ni og mini bakak jud na patudlo na ang usa kuno ka Kristohanon dili kinahanglan mo dawat kang Kristo na usa ka Ginoo. Pwede nimo dawaton ra si Kristo na mangluluwas, unya na lang na ang iyang pagkaginoo ni Kristo. You can accept Jesus as Savior and not as Lord. But pasabot, dihang gidawat kuno nimo si Kristo na mangluluwas, luwas na ka. Bisan pa kung nagpabilin ka sa imong pagpakasala, ay kadakuan na bakak, kadakuan na binuang natudlo mga igsuon. Ang kakuyaw ni ini kay gitudlo ni sa sulod sa evangelical circle mismo, sa sulod sa mga simbahan sa Kristyanismo kuno. Madunggan ni siya ng mga tudlo. Ang lain tawag ani mga igsuon kay hyper grace. Unsa maning hyper grace? Obedience is optional. Kini natudlo pinasikad na ang pagsunod kuno sa pulong sa Dios kay optional, dili kinahanglan. But pasabot na kay katungod sa pagsunod sa Dios, sa sugo sa Dios o dili, para nila ang good works kay dili importante. Paminaw mog maayo aron inyo jung masabtan maayo. Ang Biblia nagatudlo na ang maayong buhat. But pasabot good works, dili lagi ni siya makaluwas. Balikon nako ayaw mo pagtuo na ang maayong buhat makaluwas. Dili lagi ni siya makaluwas. Apan wala sad ko nagsulti na dili ni siya importante. Kay ang good works, dili lagi makahatag og kaluwasan. Apan kini nagpaila kung ikaw tinud-anay bagayod na Kristohanon. Ang tao na walay tinguha sa pagbuhat og maayong gawi sa pagsunod sa sugo sa Dios, nagpaila ka na wala na bag-o sa Dios ang iyang kasing-kasing. Dili ka pwede makadawat ni Kristo unya isalikway nimo ang iyang pagka-Dios. Si Kristo kay Dios ug mangluluwas. Ang kaluwasan na iyang gitanyag dili ka na buwag sa imong pagtugyan sa imong kagalingong kinabuhi, diha kaniya isip imong Ginoo.
Ang kahulugan sa kaluwasan dili kutob lang aron malikay ka sa impyerno ug magpadayon ka sa imong sala, kung dili ang kaluwasan diri naghisgot sa kaluwasan sa pagpakasala. Ha? But pasabot kung gikapoy na ka sa kinabuhi na pagpakasala, ganahan na ka ng imong biyaan ang pagkaulipon sa sala, busa mauni ang rason na ikaw giluwas ka, gitagaan ka og kagawasan aron makahimo ka og maayong buhat. Ug kini mahimo lamang diha sa pagtugyan sa imong kinabuhi diha kang Kristo, isip Diyos og mangluluwas. Giluwas ikaw aron makahimo ka og maayong buhat. Gibag-o ka aron ikaw makasunod sa sugo ni Kristo. Giusab ka ang imong tinguha aron makahimo ka og maayong gawi. Dili kay aron mapadayon ka sa imong pagpakasala. Karon unsa pay gisulti sa Biblia? Matthew 7 verse 19, ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga. Karon sa ibot pasabot aning maayong bunga sa Greek pa kay karpos. Ha? Unsay mahitabo kung wala ka aning karpos? Putlon ka ug isugnod ka sa kalayo. Grabe ka kuyaw no? Kung nakabantay mo mga igsuon, wala nagsulti diri og mga bunga kung dili maayong bunga, singular, dili plural. Bunga, dili mga bunga. Unsay mahitabo nimo kung wala kay bunga, singular na bunga? Putlon ka ug isugnod ka sa kalayo sa impyerno. Klaro kayo na labi kayo ni kaimportante na atong kinabuhi, ang ato kunong matag kinabuhi, mamunga jud og maayong bunga, kinahanglan na ata aning karpos. Karon, unsa man ni klase na bunga atong sabton ha? Kani siyang karpos, internal fruit ni, dili ni external, sulod ni na bunga. Bunga, sulod sa kasing-kasing. Karon, at para atong masabtan, padayunon tugbasa ang verse 20. Busa, mailhan ninyo sila, pinaagi sa ilang maayong bunga. Uy, plural na, kay maayong bunga. Sa ato pa, ang ilhanan kuno diri kaning maayong bunga, karpois. Sa verse 19, karpos. Sa verse 20, karpois. Ang ilhanan sa usa ka punuan, kay ang iyang mga bunga, plural na ni siya. Sa Greek na hubad, karpois. Unsay pasabot diri, unsay nakalahi ani sa verse 20, na karpos na singular or karpois sa verse 20, verse 20. Pamati mo kay importante kayo ni. Ang verse 19 naghisgot ka na sa bunga. Karpos, ha? Wala ka naghago ni ini. Trabaho kini sa balaang espiritu. Ha? Sa dihang ikaw ni dawat kang Kristo Jesus na imong Diyos ug mangluluwas, pinaagi sa pagtuo diha sa grasya sa Diyos. But pasabot, wala kay partisipasyon sa imong kaluwasan, sa imong internal fruit. Wala kay gamay na gihatag, wala kay gamay na giparticipate, dili ni madala sa paningkamot, dili ni madala sa legalismo, bunga ni sa buhat sa balaang espiritu lamang. Kung nakabantay mo na ay gamay na kahalahian ang gisgutan sa verse 19 o verse 20. Ang verse 19 singular sa Greek kay karpos, ang verse 20 kay plural nagisgot sa Greek og karpois. Unsa may diferensya ani na duha. Ato ni siyang sabton ha? Balikon na ko niha para ato jung masabtan maayo. Verse 19 ha? Unsay pasabot aning maayong bunga na kung wala ka ani isugnod ka sa kalayo sa impyerno? Kaning maayong bunga karpos ni siya. Usbon ang imong ugat, ang root. Ang imong kasing-kasing, tagaan kag bagong kasing-kasing. Kung patay ang imong espiritu, i-regenerate ang imong espiritu. Mao na ibut pasabot. Kanina bunga, dili ni siya sa imong paghago. Mao way labot ang legalismo nini. Mao na against ang legalismo kay trabaho ni siya sa balang espiritu. Wala kay bisan gamay na partisipasyon. Wala ka naghago nini kay trabaho kini sa balang espiritu sa dihang
ikaw nagbaso sa imong sala ug nagatugyan sa imong kinabuhi diha sa pagsalig ni Kristo, isip imong Dios og mangluluwas. Dili mo kakasulti na ang imong pagdawat ni Kristo mauna ang imong partisipasyon. Dili na siya mao, nakahimo ka pagdawat ni Kristo tungod sa pagsalig na gihatag diha kanimo. Sa pagsalig pinaagi sa grasya na iyang gihatag kanimo. Ayaw tawon ninyo kalimti ang klaro na gisulti sa Dios sa Ephesians chapter 2 verse 8. Kabalo ko nagibalik-balik na nato ni, pero ato gyaponing balikon aron masabtan natog maayo. For by grace you have been saved through faith. Kaklaro ana magsuon, pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo. And this is not of yourselves. Dili kinigikan sa inyong kaugalingon. Kaklaro ana mga igsoon, kani kunong pagtuo, this is not of yourselves. Dili ka nagikan sa inyong kaugalingon. Unsa na siya? It is the gift of God. Gasa gikan sa Ginoo. Ang imong kaluwasan tungod ka na sa grasya pinaagi sa pagtuo. Tinuod na luwas ka pinaagi sa imong pagtuo diha kang Kristo Jesus. Apan ayaw tawon kalinti ang sumpay aron dili ta makapasigarbo sa atong kaugalingon. Dili kinigikan sa inyong kaugalingong paningkamot. Ang pagtuo gikan kana sa Ginoo. Mauni ang giusgutan sa Biblia sa Ezekiel chapter 36 verse 26. Atong basahon, hatagan ko kamog bagong kasing-kasing ug bagong espiritu. Muna ang giusgutan mga igsuon. Muna ang giusgutan sa Carpus. Bagong kasing-kasing ug bagong espiritu. Mao kini ang hulagway sa maayong bunga na gisgutan sa Matthew 7:19. Carpus, bagong kasing-kasing ug bagong espiritu, ug kini wala tay partisipasyon niini. Balikon nato sa makatulo unsay pasabutan ning kasing-kasing diri. Bagong kasing-kasing, balag balik-balikon pa nato para ato yung masabtan maayo. Tagaan ka og bago nagugma og pagmahal sa Dios. Mo ni gisgutan sa Ezekiel na tagaan kag bagong kasing-kasing but pasabot, tagaan ka og bugagong gugma og pagmahal. Sa una wala kay gugma og pagmahal sa Dios. Batuin mong kasing-kasing, piniriso ka sa sala, mas ganahan ka og himo sa mga dautan na mga butang kay walay Ginoo na gikadlukan sa imong kasing-kasing. Apan sa dihang nisulod ang balaang espiritu sa imong kasing-kasing, iya dayong gibag-o ang imong kasing-kasing, gitagaan kag bag-ong kasing-kasing aron ikaw makat-on og paghigugma og pagmahal sa Dios. Unsa paylain hulagway sa maayong bunga? Bagong espiritu kini naghisgot sa pagkabag-o ug pagkatawo sa espiritu. Kini nagpasabot na ang imong sa unang espiritu kay patay. Patay ang imong sa unang espiritu tungod ka na sa sala, gitunglo sa sala. Sa sala sa iyang kinabuhi. Ang laing tawag ana mga igsuon kay regeneration, o ang tawag ana ni ana kay born again. Gipakataw kapag usab gibuhi ang imong espiritu na patay tungod niini nakahimo na ka og sunod sa sugo sa pulong sa Dios. Sa ato pa mga igsoon, wala gani ka aning maayong bunga, internal fruit, singular fruit, but pasabot dili ka regenerated, dili ka born again na Kristohanon. O klaro unsa ganito gisulti sa 7:19, ikaw putlon og isugno didto sa kalayo sa impyerno. Balikon na pud nato sa ikaupat na jud na panahon ato jung masabtan unsay pasabot aning maayong bunga,
bagong kasing-kasing, bagong espiritu, regenerated na siya. Regeneration. Pasabton ta mo unsay pasabot ha, kaning regeneration mga igsuon ha, maunay lain tawag ana niya born again. Balikon nako, kaning regeneration ang tawag ani kay born again. Ang lain pud tawag ani siya, buhat ni siya sa balaang espiritu, monergism. Unsay but pasabot sa monergism? Pasabton ta mo unsay pasabot sa monergism? But pasabot sa monergism, trabaho kini sa Dios lamang. Wala kitay bisan gamay na kontribusyon sa atong pagka-born again. Na born again ka, dili sa imong kaugalingong paningkamot, dili tungod sa legalism, dili tungod sa legalismo. Importante kayo na atong masabtan aron malikay ta aning delikado na legalismo. Mauni siya ang gisgutan mismo ni Jesus diha ni Nicodemo na usa ka Pariseo. Nakainumdumuan ni Nestorya mga igsuon. Ato ni siyang balikon ha, makita ni siya sa John chapter 3 verse 1. Atong basahon. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Naghisguta ni Nicodemos o Nicodemo na dili lamang usa ka Pariseo, kung dili usa ni siya ka gitawag na mamumuno sa mga Hudiyo, but pasabot inila na magtutudlo, usa ka edukado, usa ka mamumuno sa Israel, gamhanan sa relihiyon, taas og impluwensya sa politika. Ang iyang ngalan kay si Nicodemo. Naanatanan halos niya na ang pagkadato, ang gamhanan ug pagkarelyoso. Ang pagsalig ni Nicodemo ang atong mahulagway sa usa ka pulong. Ang tawag niini kay legalism o legalismo. Mauni ang angkla sa pagtuo ni Nicodemo. Pagtuo na ikaw mahimong maayo pinaagi sa pagkarelyoso ug maayong buhat. Si Nicodemo nagtuo na siya usa ka Pariseo, na usa ka maayong tao, buutan ug maayo na angayan makasulod sa gingharian sa langit tungod kay siya labi siya karelyoso ug daghang maayong binuhatan. Mao kana si Nicodemo nagrepresenta sa usa ka tawo nagibutang ang iyang tibuok pagsalig sa legalismo. Pagtuo na siya buutan ug angayan sa kaluwasan. Apan bisan pa niining tanan, sulod sa kasing-kasing ni Nicodemo kay ang kabalaka. Unsa man ni siya ang kabalaka? Grabe tawo ng iyang kabalaka mga igsuon. Bisan tuod usa na siya kainila na magtutudlo sa Israel, sa relihiyon na Judaism. Usa kainila og respetado sa katilingban, apan siya naay gitaguan na kabalaka. Unsa man ni siya na kabalaka mga igsuon? Unsa ni siya nakabalaka? Kanina kabalaka, walay kasiguruhan sa iyang kaluwasan. No assurance of salvation. Mauni ang kabalaka ni Nicodemo. Walay kasiguruhan siyang kaluwasan. Pagsalig nga ikaw tinuod nga iya sa Dios ug nga ang imong kaluwasan sigurado diha kaniya. Wala siya ni ana. Permi siya na ay fearfulness, anxious, and joyless. Wala siya kalipay, permi lang na ay kahadlok, ug walay kalipay sa iyang kinabuhi. Kabalo ba mo mga igsuon na halos tanan tao sa kalibutan? I think tanan tao dyan sa kalibutan na ay kabalaka. Kung ikaw ginikanan na balaka mo sa kaugmaon sa inyong mga anak, kung ikaw amahan na balaka unsay mga gastuhon sa panimalay, unsaon na lang kung mawagtangan ka og trabaho,
Kung estudyante pod lahi pod ang imong kabalaka, unsaon nimo na makapasar sa imong pagtulunan? Kung nagtrabaho ka permi na balaka ka sa imong deadline na makabut ang imong kuta sa adlaw-adlaw na panginabuhi mga igsoon, puno ta sa kabalaka, sa walay undang na kabalaka. Ang mga negosyante unsaon na mulambo ang ilang negosyo ug dili mabankrupt. Ang mga content creator unsaon pagpadaghan sa ilang mga followers. Napoy uban na labihan jud kabalaka na gusto na lang mo iskapo, maghubog-hubog, mag-adik-adik, mag-inom-inom. Ang uban kay ilunod ang ilang kagalingon sa pagka-workaholic. Permi na lang mo trabaho, napoy uban ng ilang kabalaka, unsay sultihon sa uban tao, labi na sa social media, unsaon pag-maintain sa ilang self-image, unsaon mamintinar ang ilang panagway, kinahanglan permi sila gwapa, kinahanglan permi sila sexy, ug na-maintain nilang ilang lifestyle. Busa kadaghan sa kabalaka, ang uban mo iskapo na lang lagi sa paghubog-hubog, pag-adik-adik, aron malimtan ang ilang problema. Daghan kaayo ron mga batanon, mga igsoon na bata pagani na anay mga gidiagnose na og anxiety and depression. Ngano man ni sila mga igsoon? Ngano ang mga bata na may kabalaka bisag gani 6 years old, 7 years old hangtod sa 12 years old na anay anxiety ug depression tungod kay mismo ilang mga ginikana na mauntay manalipod nila, wala nagatudlo sa pulong sa Dios, aron maprotektahan ang ilang panghunahuna. Kaning kadaghan sa kabalaka sa kalibutan, mauni ang gahatag og grabe nakakapoy sa panghunahuna o kasing-kasing sa kadaghanan tao. Naghunahuna na masulbad ang tanan nilang kabalaka, pinaagi na mahimo silang maadunahan o makwartahan. Madato pa lang ko ay masulbad jud ang akong kabalaka sa kwarta. Dili na ko maghunahuna unsay bayad sa tubig, sa kuryente. Labi na karon kay nitaas ang kuryente, nitaas ang gasolina. Ay labad jud kay akong ulo. Nagtuota na ang sulbad sa kadaghanang problema kay material na pagkaabunda. Kabalo mo unsay problema sa dato mga igsoon? Unsaon na dili mawagtang ang ilang pagkadato. Daghan mga dato na puno gihapon sa kabalaka, nganuman tungod kay ang kahadlok na basing mabankrupt o malugi ang ilang negosyo. Mauni ang damgo nila, unsaon pa na mas madato pagayod sila. Daghan ko na naila diri sa Amerika na mga doktor na dato na kayo kay perti kadako ang ilang mga sweldo. Dato na kayo apan sige lang gihapon patay sa trabaho nganuman. Nay usa ka doktor gipangutana unsa nganong adlaw-adlaw man jud ka nagtrabaho dok? Ang tubags niya kay daghan kog bayranan, dako akong balay, daghan kog kutsig uban pa mga kabtangan tungod kay ang lifestyle sa dato perti ka mahal na mamintinar nila ang ilang lifestyle sa pagkadato, dili jud sila muundang sa ilang pagtrabaho. Nindot kay kaghigdaanan, apan dili ka katulog, unsaon man na siya? Dili ka sakto kay puno kas kabalaka, na kay dako na panimalay apan wala ka permi kay permi ka nagatrabaho. Perti ka daghan na imong business pero dili pa gali maato o paggamit nimo kay permi lang ka sa trabaho. Daghang kag sakyanan pero wala pa nimo na drive ban uban, permi lang display. Ngano man jud mabalaka ta? Ang tuburan sa kabalaka ang walay kasiguruhan. Sama pud ni sa kabalaka ni Nicodemo. Samtang ang atong pagsalig na aning kalibutana, pamati mo kabaluta ng tanan butang sa kalibutan walay kasiguruhan. Ang imong kahimsog walay kasiguruhan. Ang imong bahandi walay kasiguruhan. Ang imong kagawasan walay kasiguruhan. O kabalo mo unsay pinakakuyaw o pinakalabaw na kabalaka, ang imong kalag walay kasiguruhan. Ang atong konsensya pirmi nagabagting sa pagpahibalo ng atong kalag na miligro sa kalayo sa impyerno. Ug mao kini si Nicodemo. Pamati mo grabe ang kabalaka ni Nicodemo. Tungod ani na kabalaka si Nicodemo wala mahimutang.
Ug sa dihang siya nakadungog sa kadaghanan, nanay usa ka tawo na naghimo og daghang milagro ug nagwali sa pulong sa Dios. Siya nakuryoso ug nahimong malaumon na si Kristo makatubag sa iyang kabalaka sa kinabuhi. Busa, nakikita siya diha kang Kristo sa usa ka gabii. Atong basahon ang sumpay ha sa verse 2. John chapter 3 verse 2. Usa ka gabii ni ana, miadto siya kang Hesus ug mingon kaniya, Rabi, nasayod kami. Pamatian nga, nasayod kuno sila. Nga ikaw usa ka magtutudlo na pinadala sa Dios. Walay tawo na makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhas. Gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Pangutana, nganong sa gabi man jud nakikita si Nicodemo kang Hesus? Nganong dili man sa buntag? Posible na nahadlok siya makita sa uban tao basin mahugawan ang iyang reputasyon na usa ka Pariseo ug siya nakigkonsulta kadiha kang Kristo Hesus. Nakabantay mo sa sulti ni Nicodemo, ingon siya, nasayod kami. Ngano man dili lang kay si Nicodemo ang nabalaka. Daghan sila di ay na dili siguro sa ilang kaluwasan ug si Nicodemo ang nahimong representante nila sa ilang pangutana. Gitawag ni Nicodemo si Hesus og Rabi. Ngano man, but pasabot magtutudlo. Kay ngano, ingon siya, walay makabuhat sa daghang milagro kung wala pa ang Dios nakig-uban diha kaniya. Sa ato pa, giila ni Nicodemo na si Hesus usa ka maayong magtutudlo apan ang iyang kasayuran diha ni Kristo kutob lamang sa usa ka magtutudlo. Gitubag dayon siya ni Kristo Hesus sa walay liko-liko. Diretso siyang gitubag. Atong basahon sa verse 3. Si Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios. Gawas kun siya matawo pag-usab. Sa English pa, gawas kun siya ma-born again. Nasayod si Kristo Hesus sa iyang kabalaka. Si Kristo Hesus Dios ug tanang kasing-kasing iyang nasayran, labot na ang kasing-kasing ni Nicodemo. Busa, gidiretso siya og tubag ni Kristo ang iyang katuyuan mahitungod sa kaluwasan. Unsay katuyuan ni Nicodemo, dili siya siguro siyang kaluwasan. Busa, gitubag dayon siya na walay liko-liko ni Kristo. Ang tubag ni Kristo mao ni siya, aron ka makakita. Pamati mo ha? Wala pa si Kristo nagisgot sa makasulod. Aron pa lang ka makakita. Kutob pa lang ta sa pagkakita sa gingharian sa Dios. Unsay pasabot ni Kristo diri? Ang pagkakita sa gingharian. Ang pag-abli sa panabot sa hunahuna. Dili ka makahimo nini kung dili ka matawo pag-usab. Dili galing ka born again. Bisan ang pagsabot sa pulong sa Dios dili ka makahimo. Kinahanglan born again kauna aron nimo masabtan ang pulong sa Dios. Ang rason na dili ka kasabot tungod kay wala kay espirituhanon na mata na makakita. Wala kay espirituhanon na pangunahuna aron makasabot. Ngano? Tungod kay patay ang imong espiritu. Nganong patay ang imong espiritu? Tungod ka na sa sala. Ang sala na nagdala sa kamatayon ug tungod kay ang tanan tawo nakasala. Nakainumdum mo sa sugo sa Dios sa harden, diha kang Adam ug Iba, sa dihang mukaon sila sa prutas, diha dayon, maunsa sila? Mamatay sila dayon. Ang natural na kahimtang sa espiritu ug kalag kay dugay ratang patay. Ang sulti sa Biblia, ang bayad sa sala kay kamatayon. Ug tungod niana ang tawo patay sa espiritu ug walay espirituhanong dunggan
sa pangdungog, walay espirituhan ng panghuna-huna sa pagsabot, ug walay espirituhan ng kasing-kasing aron masabtan ang kamatuuran sa gingharian sa Dios. Karon unsay pasabot ni Kristo diri sa matawo pag-usab? Kinahanglan ka matawo pag-usab, sa in English pa born again. Ang lain tawag ana kay regeneration. Sa ato pa maayong bunga, kinahanglan una tagaan ka, baguhon ka, tagaan kag maayong bunga. Unsay pasabot sa regeneration, maayong bunga, mao kini ang gisgutan ganiya na kinahanglan una na kay maayong bunga sa Matthew 7:9, kay kung wala ka niini unsay mahitabo, putlon ka ug isugnod ka didto sa kalayo sa impyerno. Ang pangutana, nakasabot ba si Nicodemo sa gisulti ni Jesus na kinahanglan matawo ka pag-usab? Kinahanglan ma-regenerate ka una? Buhiun una ang iyong espiritu o kalag aron ka makasabot sa pulong sa gingharian sa langit? Unsay gisulti sa Biblia? Mahitungod sa rason ngano ang tawo dili man jud makasabot sa ebanghelyo, bisa pakagmuwali pakagbalik-balikon pa nimo gwali, ngano man jud na dili man jud kasabot ang tawo. 1 Corinthians chapter 2 verse 14 atong basahon ha. Apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, ang tao na wala gisudlan sa balang espiritu, unsa? Dili makadawat sa mga gasa sa gikan sa espiritu sa Dios. Pamatian ninyo, wala nagsulti dili makasabot. Ang sulti diri, dili makadawat sa mga gasa gikan sa espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini. Ang bot pasabot sa dili makasabot, wala dili kasabot sa intelektual. Forcefully nakasabot siya sa intellectual pero dili niya madawat siyang kasing-kasing. Alang kaniya kay kini matugkad lamang sa espirituhanong pamaagi. Sa ato pa ang panabot di ay dili lang kay panabot sa intellectual, kung dili pagdawat sa kasing-kasing, dili ni madala. Dili ni madala. Kay matugkad lamang ni sa espirituhanong paagi, pinaagi sa balang espiritu. Ang tao na wala gibag-o ang kasing-kasing sa balang espiritu, dili na siya makasabot sa ebanghelyo tungod kini sa espirituhano na pinulungan. Ang tao, paminaw mo ha, ang tao na patay og espiritu, para niya ang pulong sa Dios binuang, ug walay pulos ngano man tungod sa kabaga sa iyang garbo. Wala kini nagpasabot na ang tao walay kapasidad sa kabahin, sa intelektual, sa pagsabot sa pulong. Daghang kayong tao na maalamon na tao, kabalo sa mensahe, ang uban gi-memorize pagali ang Bible. Ang pasabot diri na dili kasabot, wala ka na nagisgot sa intelektual kung dili sa moral. Ang tao na hingpit na nakasabot sa sulod sa ebanghelyo, apan gisalikway kini tungod kay dili nila gusto ang gipangayo niini. Balik-balik nga gipakita sa kasulatan na ang babag mao ang kabubuton. Balikon ako. Ang babag mao ang kabubuton, dili ang hunahuna. Ang tawag sa mga theologian niini na babag kay moral inability. Sa ato pa, ang kabubuton mubalibad na nasabtan sa hunahuna. Nasabtan sa hunahuna, pero ang kabubuton gabalibad tungod ka na sa garbo. Pride is the root of the refusal to bow, to submit, to yield, or depend on God. Nakasabot ko, pero dili ko ganahan musunod. Busa.
imong gisalikway. Mauni ang numero 1 na babag sa kasing-kasing na bato. Mauni ang gisgutan sa Ezekiel 36:26 na tagaan kauna og balaan espiritu sa balaang espiritu og bago na kasing-kasing aron mahimong masinugtanon na puno sa gugma ug pagmahal. Nganong kinahanglan tagaan man jud? Wala tay gugma sa kaugalingon. Wala tay pagmahal sa Dios. Bato ta og kasing-kasing. Ang babag sa panamot dili ang intelektual, kung dili ang kasing-kasing na dili ka maumo paubos. Ang kasing-kasing na mapahitason, ang kasing-kasing na puno sa garbo. Si Nicodemo, usa ka Pariseo, usa ka mamumuno o magtutudlo sa katilingban. Intelihente na pagkatao, apan ang kasing-kasing puno sa garbo sa iyang pagsalig sa unsa? Sa legalismo, sa iyang kusog, sa iyang paningkamot, sa iyang pagkaintelihente. Si Nicodemo nagtubo sa tudlo sa iyang kaluwasan, pinaagi sa maayong buhat, pinaagi sa iyang paningkamot, para niya makasasala siya apan ang iyang binuhatan na maayo, igo na makatubos sa iyang sala, ang iyang pagkarilyoso, mao ang dalan sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo, suhito unta sa pamulong sa Biblia, iya naning nabasa kapila ang pulong sa Ezekiel, apan tungod kay dili man madawat sa iyang panimuot, siya nagdubili sa tinud-anay na pagsabot niini. Ang tubag ni Nicodemo atong padayunon sa verse 4a, mo ni iyang tubag. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo na tigulang na, wala niya masabti. Ang pagkatao pag-usab ang iyang pangutana, unsaon sa ato pa ang tubag ni Nicodemo kang Hesus mahitungod sa pagkatao pag-usab kay pwede di ay na. Unsaon gud pagkatao sa tao na tigulang na? Kabantay mo sa iyang pangutana, unsaon kay para niya makaya niya ang pangunahuna ni Nicodemo na ang langit madala sa tawhano na buhat. Busa iyang pangutana, unsaon? Ang iyang pangutana naa sa pisikal na kabahin, apan si Hesus nagisgos man diri sa espiritual na kabahin, dili madala sa pisikal na kabahin. Pila ka nato ang pariha o ganahuna ni Nicodemo na madala ang langit pinaagi sa kaugalingon na paningkamot. Daghan kaayo na mga tao nagtuo na kung mamatay sila na ang kaluwasan kuno murag timbangan. Timbangon ang kadaghan sa imong sala ug timbangon ang imong maayong binuhatan, ug kung unsa manggali ang bugat mao dito ang hantungan sa imong kalag. Mausa na ang pagtuo ni Nicodemo. Nagtuo si Nicodemo na tuod siya na daghan sala, apan tungod kay daghan man kuno siya daghan binuhat na maayo, na matabunan ra ang iyang sala ug siya makasulod sa gingharian sa langit. Wala kasabot si Nicodemo sa pasabot ni Kristo. Busa nangutana siya, unsaon di ay? Kay para niya unsay kulang na angayan pa niyang buhaton, napabay kulang sa akong buhat. Padayunon nato ang pangutana ni Nicodemo. Karon basahon nato ang sumpay sa verse 4. John 3:4b. Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan? Aron magpakataw pag-usab, nangutana si Nicodemo. Mataw ba di ay balik ang tigulang? Makahimo ba di siya og balik sa sulod sa tiyan sa iyang inahan? Ka-imposible po ni ana. Diri, naglisod og sabot si Nicodemo. Ngano man, tungod ang iyang panghunahuna naa sa tawhanon na level. Nagdumili ang iyang unod sa pagsabot sa espirituhano na kabahin. Wala siya nagunahuna na si Kristo naghisgot sa espiritual ug dili sa pisikal. Unsa ang klaro na tudlo sa Biblia? Romans 6:23a atong basahon ug balik ha. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang unsa? Kamatayon. Sa ato pa
dili madala na pulihan nato sa maayong buhat. Kay ang bayad, wala magsulti na ang bayad sa sala, maayong buhat. Nagsulti na ang bayad sa sala, kamatayon. Sa ato pa, dili madala na pulihan nato sa maayong buhat aron mapapas ang atong sala. Pwede di ay na mo atubang ka sa husgado tungod kay nangawat ka og alahas na mukabat og 100,000. Unya mga tarungan ka sa judge, ay judge, sa una kay nanghatag ko sa pobre og hinabang mga mukabat man sa tug 100,000, busa tabla na lang ang tanan. Uy, dili na siya pwede. Dili ko angayan na mapriso tungod kay nakabuhat na kog maayo sa una. Binuang na siya mga igsuon. Unsa ang klaro na tudlo sa Biblia? Paminaw mo ha? Kung gusto nimo makasulod sa gingharian sa langit, pinaagi sa maayong buhat, pinaagi sa legalismo, ang Biblia nagahisgot pod niini. Og kini makita sa Galatians chapter 3 verse 10. Kadtong maglegalismo og pamaagi. Galatians chapter 3 verse 10. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod. Kinsa ni sila? Katong mga nagsalig sa legalismo. Mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon. Tungluhon sa Dios ang dili magtuman sa tanan. Paminaw mo ha? Dili gali ka katuman sa tanan, gisugo sa basahon sa balaod. Tungluhon ka. Tumanon ang tibuok sugo sa Biblia na walay pagkapakyas. Gusto ninyo makasulod mo sa gingharian sa langit, pinaagi sa inyong maayong buhat, pinaagi sa legalismo. Ikaw, Nicodemo, gusto nimo makasulod sa gingharian sa langit, pinaagi sa pagbinuotan. Mao ni ang buhata. Ang dili makasunod sa tanan sugo sa balaod kay tungluhon, patyon. Ang tao nagbutang siyang pagsalig sa legalismo kay perti kadako ang hambog. Nagtuo sila ng ilang pagkamaayog pagkabuutan, nakahimo nila og luwas sa ilang kagalingon. Paminaw nila nahimuot jud maayo ang Ginoo nila sa ilang binuhatan, busa angayan jud silang pasudlon sa langit. Apan unsa man ang klaro na sugo sa Biblia, kadtong nagpugos sa pagtuman sa balaod sa legalismo aron makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan walay bisan usa ka balaod na pakyason. Kinahanglan ang iyang hunahuna, gawi ug lihok iyang gisunod ang balaod sa Dios na walay bisak usa ka buok na gipakyas. Buot pasabot kinahanglan perpekto siya. Kaysa hunahuna og balaunon ang imong lihok, mauna ang standard na gipangayo sa Ginoo. Ang standard na gipangayo sa Ginoo kay perfection. Paminaw, pangutana, sa tanaw nimo nabay tawo nakahimo og perpekto sa pagsunod sa pulong sa Dios? Walay tawo sa tibuok kalibutan, gikan pa kang Adan hangtod sa katapusan na nakahimo og kinabuhi na walay sala gawas ni Hesukristo. Busa ayaw paglakaw sa legalismo kay walay tao na makapasar sa standard na gipangayo sa Dios, si Hesukristo lamang. Mauni ang wala masabtan maayo ni Nicodemo na dili madala sa legalismo ang gingharian sa langit. Busa ayaw pangutana unsaon kay dili na madala sa tawhanon na buhat ang born again, ang pagpakatao pag-usab. Bisan unsaon pa nimo kabuutan, bisan unsaon pa nimo karelyoso, og dili ka makahimo pagkatao sa imong kagalingon nga naman tungod kay kini trabaho kini ang regeneration, trabaho kini, gasa kini gikan sa balaang espiritu. Pangutana, anaabay tao na nakahimo og buhat sa tanan sugo sa Dios? Wala in taon. Wala jud unsay klarong sugo sa Biblia. Romans 3:23. Nakasala ang tanan. Pila ang nakasala?
ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Buot pasabot ang tanan tawo wala nakakabot sa himaya. Unsa man ning himaya? Standard na pagkamatarong sa Dios. Ang standard na pagkamatarong na pagkahuli sa Dios, wala joy tawo bisan usa na nakakabot niini gawas ni Hesukristo. Anhita balik sa John chapter 3 ug atong basahon ang sumpay verse 5. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios. Wala jud ko na makasulod. Gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug espiritu. Duha ka kriteria, tubig ug espiritu. Karon, diri gipaklaro ni Jesus na walay makasulod sa gingharian, na walay makakita sa gingharian, wala siya maghisgot diring makita, nagsulti na siya makasulod. Ganina nagsurya siya walay makakita, karon naghisgot na siya walay makasulod. Kay dili lang makakita kung dili pusad makasulod. Unsa day proseso sa pagsulod? Kinahanglan matawo siya sa tubig ug espiritu. Ato ning sabton maayo ang verse 5. Unsay pasabot diri sa tubig? Naay duha ka school of thought. But pasabot na duha ka hulagway ani interpretasyon ni ini. Nagisgot diri ang uban, nagisgot ng interpretation ani is the physical bag of water sa dihang natawo ang usa ka inahan, nibuto ang iyang tubig, kini nagpasabot na gipanganak kauna sa physical. Diha sa water and spirit. Gipasabot ni Jesus ng pagkatao pireha kuno sa pisikal na pagkatao. Una pisikal na pagkabuto sa bag of water. Sa espirituhanon nakabahin og diri ko mas lean ang akong pagsabot kay nganuman nagisgot mangud si Hesukristo diri spiritual. Ang tubig nagrepresenta sa paghugas sa sala. Ang tubig nagsimbolo kana sa lihok sa balaang espiritu pinaagi sa paghinlo sa kasing-kasing. Ug kining tubig gisgutan ni siya sa Titus chapter 3 verse 5 atong basahon. Giluwas kita kini dili tungod sa bisang unsang maayo. Sabot pasabot dili babahin sa legalism nga atong nabuhat kung dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato aron kita matawo pag-usab. Paghugas sa balang espiritu, gihugasan ta sa sala, kita pod na naigo pamati mo. Kita karon na naigo sa konbiktar sa pulong sa Dios. Pagpasabot sa balang espiritu kana na nagasakit kini lihok kinitanan sa balang espiritu. Walay bisan gamay na atong gitampo. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon dili nato ni mahuman. Ato ning ipadayon sa sunod natong kita. Hinaot ko lang, balikon nako, hinaot ko lang. Kamo na nagapamati sa pulong sa Dios karon. Kung kamo na konbiktar sa inyong mga sala, lihok ka na sa balang espiritu. Ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing, ayaw pagahia ang inyong garbo. Pagpaubos sa pag-angkon na ikaw walay paglaom sa kaluwasan, gawas lamang sa kaluoy sa Dios. Busa, ipaubos ang atong kagalingon, pinaagi sa pagbasol. Magampo kita, labing gamhanang Dios, among amahan. Kami nagasalig kanimo amahan na imo untang ikonbiktar ang matag kasing-kasing na nagapaminaw sa imong pulong karon. Amahan, labi kayo ni kadelikado kaning legalismo kay kini nagpaila sa pagsalig sa among kaugalingong kusog na mahimo namo ang kaluwasan pinaagi sa among paningkamot sa kaugalingon namong kusog amahan ug kini supak kani sa gitudlo sa imong mga pulong ng aluwasan pinaagi sa balaang espiritu lamang. Tudloi mi sa pagpaubos amahan kay imo manggitudlo na kini dili na mo masabtan. Apan amahan kami nangamuyo na kami imong pasabton ug imong imuntang
ikonbikta ang matag kasing-kasing namo karon aron among masabtan o kami magpaubos ug magbasol sa among mga sala. Pasaylo ami sa among sala, Amahan, ug usba kami pinaagi sa pag-usab sa among kasing-kasing ug pagbuhi sa among espiritu. Dalaygon ka, O Dios. Salamat sa imong grasya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga adlaw, mga igsoon higala ug amigo ni Kristo Jesus. Amen.